Pre, tuktok man lay ka. Bakit trabaho? Kapoy kay pre ay. Lagun sa lay ka. Tulog ba akong mata? Gupiti ko pre kay mula ka mong ugma. Saan po ka? Ato dabaw ugma. Pagupit unta ko ba kay matay. Hinawayon man kay mga tao ko diha. Tagam ko magupit nimo pre. Di mo bayad bang ko pre? Pila may bayad dayron mga Kasala ta ba? makasala man. Lihukanan nimo gupitan man gud. Pre, murag kong kuan ron kanang alambre nga di mabaw. Kag 5 anyos gupitan babongol ginang di mo lihok. Tagam na ko atong sa unang gupitan ti ka. Ay, dili lagi ko maglihok-lihok pre. Gay kay mawan lipiting lihukanan nimo. Di ko maglihok pre. Ay, promise pa. Di ko maglihok pre. Wala man kus kondisyon mo gupit ron pre. Sige na pre. Hangyo lang yun pre ba kay karon na lang yun yung last ba kay di pa lang kumula ka ugma di ko pagupit ron ba. Ang mata ba wa gyud kus kondisyon no magupit-gupit pa. Sige na pre. Pre. Sige na ba? Bayaran manti ka. Kan mo kay ka pre. Bayaran manti ka pre. 120 lang. 120? Oh. Wasa ko gunting. Paabot ko diri pre ha. Mugupit man day 120. Pero 50, di tingali na mugupit ng tawhana ba. May gani kay gi. Presyohan ako 120, mugupit di tingali na. Mangwartahay gyud. Saan na pre? Tubig. Saan man tubig mo ko maligo? Baso na imong buko perting gahiyan. Di kay ikaw may nakabaluan na. Kaya lang yung lihok ka kay mao yun ay kalagutan ako sa upitan akong lihukan kayo. Sama na pre. Wa na. Binuang mo na pre. Di man ko maligo pre. Dahi kayo mong buhok ba? Ha? Dahi kayo. May hangad be. Ginanayo ko mugupit dire pre pasensya na. Sige mo po ning sabunan charong taon-taon. Dili. Ano na? Saan naman yun? Ano nga pre ha kay Dabaw bi akong atuan. Dali ra kay gupitan ng buhok ko eh. Unsa nagdabaw pre? Pasensyahan lang pre ha kung mulihok ko gamay kay naman ko ibang ngalangaw gud na katul kayo. Pero pasensyahan kay pre kung mulihok ko pre gamay pre ha kay Mao yun ba na yung kalaban kay nako pre kay mga pahak na di mamao ba? Yukan kayo. tula eh. Ay lihok pre baging nan ba kaganihan nga. Katul kaayong kuan balangaw ba. Kayo. Awa na di matarong trabaho mo magsikag lihok-lihok diha. Agay! Kasa lamigas. Kunang man ro gupit pre. Di ba yung ta pa mo gupit nimo? Ipit nila. Diwasa na lang muna pre. Lalang yung lamigas ni Paak ba. Nang kang di ko mo gupit. Ganiyukan kay ka. Buka. Iguan. Pagpuyo daw pre. Ay, liguan pre na. Ay, liguan. Mataro gupit ba oh? Yung kanan nimo. Dali lang yun pre. Sa muka. Wala na pre. Wala ka nimo. Pre! Pre! Ayaw, biyae dire pre. Bakit napahak na ni? Ay guys, siglihok. Dili na lang kumilihok. Ayaw, biyae ba kay? Tayo, lamigas ni Paak ba? Tayo. Alam, dili ni mo kutkuton. Maayo man di ka magupit pre no? Pero mayabag lang imong ginupitan basta sige lihok ang imong kuan. Ay gani sige Agay siglihok. sakita sa dalungan pre. Ay gani siglihok no, ron matarong yun ni. Ninduta sa feelings day gupit. Perfect sa mukha gyud ni. Awa pre oh, wa na na. Ang pahak anay mong kwan, sige lihok. Pre, Matarong. kanang nindot nga Ano yung pagkanindot aning mulihok ra kag kalit. daghan na pug langaw des inyo pero basta man katula pod napay lamiga sige pamaak.
kita oy. Mo pagupit ka pre dili. Ha? Pagupit ka dili. Pagupit pre, pagupit. Na. Dali ko muli Opo. pre. Agi, Kaon pagkahuman ani mong trabaho si kag kay. lihok diha. Ang tuson lang yun ako pre, basta magupitan lang yun. Sige sig lihok. Oh, nagkahabol na ning gunting na ko ning buhok nimong perting. Bungis kabayo. Nailangaw ni Patog pre, apakon ko ni pre. Ay lagi lihok ba? Apakon na yun yun eh, katol lang kayo. Lihok no. Lihok tanaw nagapak. Tanawa pre, tanawa pre, katol lang kayo pre, di lang ko kantos ba? Pre, Agay, ha? Pre, ito ba pre? Wa ko ka binuang ba? Nailangaw ba? Nailangaw. Nailangaw ba? Daghan mo kiglangaw ko sa inyo agot. Sa imong kwa. Agay. Giligo naman ko nimo, pre. Pre, unsa naman ni? Gahi kay mong buhok. Lihok pa ron. Basta nailangaw mo. Pugot ko nimo ah. Tugdong sa akong tiil, pre. Ako yung hapakon, pre. Ay, basta katula, oy. Tugot ka may be. Saan naman, pre? Put planning sa babawan ni kay bati kay tanawon murag. Yung imo magbrasa na kong ulo nga, dili man na pantalon. Pero nga daghan kay buhok ko. Gusto ka makuha ning buhok ani dili. Gusto, pero gisudlay unta nimo, wa nimo gibras. Put plan ba kay taas kaayo. Unsa naman yung taon nga. Ilag sa uwak. 120 pa man kaayo unta. Ikuan ba tindog kay street. Street ba? Street nga. Basa na kay ko. Ano yung buhok mo? Pulot. Tabitaw kag dili nindot na ha, imo nang gibasa, imo nang bulabog na nimo na akong kuan. Buhok. Wapo ba? Masudlay ni mong tarong. Tara yung mga fly away oh. Ting bati ay yun. Awa oh. Di tao katanawon. Saon pagkadili nga imo mang gibrasan niya og kuan, may magmaong na nga pantalon kay brasan nimo bras. Balo ka pre, ikaw ra gyud manggupitay diri nga mo bras og ulo ba. Advantage sa nang brush pay masala imong kaspa. Hindi ni mo na brasahan imong kaspa di magpabila na wow. Ay, da. Pastang wapuha. Maayo man ito. Pastang wapuha pre yun daw. Okay, nindot kayo. Pastang wapuha. Dahil lang pre ha, magkuha sa akong kuhan. Dahil lang magkuha sa akong pulbos. Wagag pulbos pre.